ninyo ning adlaw nga Marso 12. Ola, Marso 12 ta karon, Lunes na sad, lain na sang Lunes sa atong kinabuhi. Salamat kay Lord, salamat sa tanan. Mama Mary, salamat gayud sa tanan nimo mga pag-ampo kanamo. O sa tanan mga bata nga namati na to karon, ay inom-inom lang mo anang akin ng pipi, don't pipi tabliya. Hala, higop-higop mo diha kay para na sa inyong utok, ha. O sa labi lang yun mga dagko pon, inom pon mo aning MR Coffee, ha? Ah, sige, sige, sige. Ah, sige, samtang maminaw mo ani akong aso ila. Ah, lingkod-lingkod mo diha, inom-inom mo ana inyong gigunitan. Okay, mga bata, mga kasama. Oy, Cap Jun Ramos di ay diha sa Greenbelt, Kiyot. Former Kapitan John Ramos, Cap. Good morning, may hapon nimo diha sa imuhang mga tao nga nagbuhat sa imuhang Miguel Foliar Fertilizer. Ang hinimo sa Eagle Kim nga kuan siya, fertilizer ni siya. Number 1 po ni siya sa Kabisayan ug Mindanao. Kumusta ka mo tanan diha sa Kabisayan ug Mindanao nga namati nato karon, labi na gyud sa tanan nato mga kaigsunan nga naa sa kabukiran? Salamat kaninyo sa tanang mga manlalaban sa atuang katungod. Thank you kayo sa atuang demokrasya. Okay, salamat kaninyong tanan sa tanang mga namati nato karon. Kung siya Rocky Destacamento diha sa imong RDD Plumbing Solution. Ana na sir Dampin, Damping Jansen Dampas, Tagbilaran City. Oy, sikap sikap Kap Albert Mumpat, Kap, kumusta imong asawa si Ma'am Joyce ug sa imuhang duha na ka anak? Duha na ka anak ni Kap Albert. Paspas kay Kap Albert kay gipaspasan jud niya. Kay para ini kuan dagko ng mga bata. Parang sa tanan nimo mga tao niya, mga constituent mo diha, Kap, mayong gabi ka natong tanan. Kaninyong tanan, mayong gabi. Ani sa kita sa lain akong aso ninyo. Tuo mo ani kay og di ta mo tuo, maglalis man ta. Mga bata, labi siguro kini akong asoy, wa mo makaila aning mga tao kaning bag-ong nga nga tao, kaning bag-ong nagtubo. Kining gitawag og batang, ha? Sure yun ko nga wa jud mo mahibawog unsa ning batang. Pero akong ipasabot ninyo, mga bata, kining gitawag og batang, usa ni siya ka kahoy nga dako kayo. Mura ni siya truso ba? Kada bitong kahoy nga pinutol nga ang lawas di magakos og duha ka tawo. Unya, naanod o maanod di siya sa dagat. Maglutaw-lutaw kini siya sa laod nga mapuno sa mga sisi o mga shells o mga kasag o unsa pa na dihang mupuyo sa iyang lawas. Ang pilit sa iyang kahoy nga nahumol sa tubig. Mao ka na ang hitsura sa batang, mga bata. Matud pa sa atong katiguangan sa kaniadtong panahon, bisan si akong amigo ani si Timyong Itang, nakaibaw gyud si aning aning bata nga mudunggo. Kung mudunggo kini sa usa kuno kabaybayon, mga bata, aduna gyud kunoy daotang dilimad tilimad-on sa maong dapit nga moabot ang maong dap ha. Aduna gyud kunoy daotang tilimad-on nga mga panghitabo nga moabot sa maong dapit nga madungguan ni ini. Aron inyong masabtan, ania ang unang adlaw o unang hapon o unang gabi sa akong asoy ninyo. Stella! Dili na ko makatugan, oy! Hilaw na kayo! Balik na lang dire! Langoy, oy! Ikaw mo lang, oy, Arlan! Dili ko makamao mo lang, oy! Sa ka pa? Sure ka? Ano lang ta diri ba? Sige na kung Stella, please! Okay, sige na. Gusto ka nga tagluan ka sa paglangoy? Naayo na, oy! Dili ko hilig kong swimming. Uy, o sige lang to, naman sa unahan. Nakakita sa ka, Stella? Sa unsa? Sure ka makakita sa lang pag ko, ana? Dali na! Makawas na kay! Ani din ipadong nato! Oh my God! First time na ako nakakita og barko nga silver ang color! Igilak pag ganun ang ana. Barko nga silver ang color? Asa ba? Kana ko, oh! Sharu, wa ka makakita, Stella? Migilak man ganina nga nadanagan sa adlaw. Eh, dali, dali na! Manghawas na ta! Ato ta sa atong cottage kay kuha na kong cellphone. Kay ako na siya picturean. Aryan, huy, wa ko makakita ay. Ugas na something ali sila, oh. Wa mo ko na sila mang-react good. Ikaw rin nakakita di ay. Serious ka? Wa ka makakita? Hala, magbinuang day ko nimo. Hala, tara, tara! Tara, tuol na lang yun! Tuol, tuol na lang yun! Ah, ani, ang tumong na to, oh! Usa man gusto ka mapagkaan ka! Dali na ba? Dali na! Aryan, wa jud ko'y nakita do. Hasta pud sila oh. Ginoo ko! Padaplin mo! Padaplin mo! Ah! Ah! Hala! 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 Hala na nalumos. Naligsan sila sa barko, Stella! Wala malumos! Unsa? Ang akong cellphone! Asa na ba ito akong cellphone? Ah, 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 ah. Doon na kayo sa baybayin ang barko! Hoy, kama! Kama, padaplin mo! Padaplin mo diha! Ginahan ang barko! Padaplin mo! Wala, Ginoo ko! Ginoo ko! Naigo! Naigo na sila! Naigo! Naan ang barko! Nasangan sa baybayin! Pictura na ko, be! Aryan. Baby ko no be, natanawa ko. Ikaw ka mo ang nalubos! Ang tawag ko, Kristo Jeff! Ang tawag mo! Pito ka buok ang nalumos. Oh my God. Ginoo ko! Aryan. Huy. Bisiga mo ko ng imong mata. Di ko na ipatanawa tas picture. Nga naman eh! Dali, barko! Tanawar ko si Stella! Hala, kahoy lagi na. Truso nga dako kayo. Mao ni ang nakaiguan ang nangalumos, Aryan. Dili barko. Stella, more pa o mamatay pa ko. Naang gina ang Diyos sa langit hawa ko mamakak. Barko nga silver ang color ang nakita nako. Ang nakita sa akong mga mata. Pero sa picture, dakong kahoy nga troso. Aryan, truso gid siya pero tan-awa. Wa kay makita di ba? Naan, nakakita ko. Kasama mo diha. Ayaw mo kapanik, ha? Rinan, Aryan. dali ra gud una. Nausa mo ka. Nalusot ka magod. Ha? Mura ka magwalay dugo. Ah, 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 ay! Oh my God, ako yapan si Aryan. Ang butan na bata, malipay magulap. Ang butan na bata, hinanay binangga. Yeah! O karon aniya ang sumpay sa akong asoy kaninyo. Oh, Aryan. Ha? Aryan. Ah, Stella, paypayo siya, bi. Palayo. Ha? Oh, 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 kukuan. Kanang Okay, kini, kini. Tara sa tikon ba, tikon? Oh, kini. Ah, ah. Ah, Ay, Aryan. kay. Aryan, nausa mo ka? Ha? Nausa ka, uy. Lakaw na, na rin. Kay, basig mangita sila nimo. Ikaw ra ba eh, nag-manage din eh. Ah, may pagdadong ka na lang namo sa ospital. Ah, ayaw na, ayaw na. Okay na ko. Dilan, pangita ka! Nakitawag ka na. Ah, Lakaw basta, na. kwan, text na yun, ha? Kuno sa gani, ha? Sige, aran ako. Balik unya ha, kay maipakita binimo. Okay, babalik ko. Kumusta na ka uy? May pagmangaon na ta. Kuno pa ta mga hawas. Tingali na igo na ta sa barko. Ay, Aryan. Doon na kay third eye? Ambot. Ambot, Stella. Basta kay barko cute. Ug naa ba oh? Na, Oh, saan mo nakita diha? Stella. Na, lalaki sa ibabaw. Nasa doong sa barko. Nagsulob siya og pulos puti. Unya may kausap siyang puti. Nagteleskopyo gani siya dinhi oh. Ay, ikaw ra gyud nakakita. Di ko nang picture ko no kay ikaw may nakakita diha. Kay kung ako pa nakakita, ako'y mukhang picture. Ah, okay, ako, ako. Ah, ah, hala, nanaog ang lalaki. Asa naman paingon? Stella, misagol siya sa nagtapok ang mga tao. Okay ra nimo kung moduol ta didto. Unya atong ipakita kini nakuha nimong picture. Mutuo ka sila. Nga ikaw mismong kauban kay nako dinhi. Halos di man gani ka mutuo. Aryan, Maghipos na lang ta, Stella. Mamauli na lang ta. unya si Rinan? Ah, nakatultul bitaw sis amo. O tuod no? Sige. Manig! Manig! Ilis pa ko, nag-ilis Ay napag-ilis, oy! Huwag ka na'y apaso nito sa baybayon kay ni anang ato kabanghuran. Salamat in taon nga ni Akadarian. Ah, kay nga naman, ma. Ay naabot ang balita dinhi nga may nalubos ko no. 7 ka tawo, tinuod ba na? Unya may ambulansya masad nga milabay ka kanina. Mauna to, ma. Ang nangalumos na to. Ha? Uy, Ginoo ko. Ah, dali na sa sod, be. Ang binag imong dabi. Uy, kadaghan pa man lagi ninyong sudan. Wa mo mangaon si Stella. Nangaon man. Uy, uy, ari mo sa sol, mag-istorya, be. Ingon magud ini pa. Ma, sa wa pa to mahitabo, nga naay nangalumos, may nalantawan ko sa unahan. Usa ka barko. Unya? Asa man padung ang barko? Sa amo na himutangan, naibong ko kay ang kolor sa barko, silver. Uy, Sa tan-aw nako, padung gyud namo ni Stella ang barko. Mutong nanghawas mis dagat. Ug sa dito ni sa among cottage, nalantawan nako nga ang barko miagi sa daghan nga ligo. Ug mao tong nabanggaan ug nalumos lang ang ilang tan-aw kay ako ra may nakikita. Ako ra may nakikita sa barko. Sila wa man. Unya ako ning gipikturan. Awa pa oh. Tan-aw ra ko ninyo. Sa akong pananaw ha, barko. Pero nakuha sa picture, kini ra man. be, be, be. Bebe ko no, be. Jesus Maria Josep. Uy, unsa man ni hitabo, ah. Oh. Maning. Batang! Batang. Kahoy man na siya pa, di ba? Murag troso. Oh, mo na'y batang. Kakuyaw. Kung mudunggo na dinhi sa atong dapit, ambot lang. Sigurado gyud ko nga may mga katalagman nga mahitabo. Kana kung dili ka na mapapahawa dinhi. Unsa? Ang batang anak, manguha og mga kinabuhi. Unsa? Nga bata, malipay magulap. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yeah! Hello mga bala! Kumusta ka matudan? Oy, ni-answer kita sa atong aso ninyo ni Simanao nga naguluhan. Batang! Oy, adlaw karong Martes mga bata ha! Ma'am Nenin Moreno! Ang imuhang mga tao diha, paim na na nag-MR coffee ma'am para di na magduka sa imong tindahan. Unya, kamo mga bata pod ha, kinahanglan manginom ta ning Don Pipi Tablia para madili para di sa atong utok mga bata samtang nagtuon-tuon mo diha ala inom-inom mo aning Don Pepe Tablia. Okay, sa tanang mga namati nato karon, labi na gyud diha sa ato ang mga kaigsuonan nga naa sa inyong panimay nga namati nato dinhi sa Cebu City ug sa ubang namati nato sa Kabisayan ug Mindanao, labi na gyud diha sa Bohol, Leyte. Daghan gyud kayo atong mga listener diha taon o labi na gyud sa ato ang mga kaigsuonan sa Masbate, daghan po kayo og napoy ni Tish na ako, i-appeal po taon mi diri sa Bukidnon taon sir, no, sa tanang mga namati nato diha sa Bukidnon. Oh, naay ni Tish na to, naminaw mi diri. Oh, naminaw kuno sila. Asa ka tong dapita? Di ang pagyuylain ay Idol Gulyat, taga magpasalamat taon mi ninyo sa inyuhang pag lingaw na mo matagabiing tanan, labi na gyud ni si Inday Michelle Gonzaga sa Los Gihulngan City. Salamat kay nimo Inday Michelle nga namati ka nato karon. Sa tanan nga namati nato karon ha. Ako man ning gipagsave pod si Inday Sam sa Cotabato. Oh. Oh, lagi, oh, lagi. Naminaw lagi kuno sila taon. Thank you kay inyong tanan. O ganiya ang supay sa kung asoy ninyo nga naguluhan, batang. Ang gibiyanta sa miaging yugto. Nauli na sila sa bay sila si Arian ug iyang gitug-anan ang iyang ginikanan nga may nakita siya sa beach nga usa ka barko kuno sa iyang pananaw, kulor, kulor kuno silver ang kolor niini. Pero ang nakuha sa picture sa kamera sa iyang cellphone mga bata, usa kini ka batang. Og mga kasama mga bata ani ang sumpay sa kung asoy kaninyo. Batang. Kahoy man na pa. Murag troso, di ba? Oh, mao na'y batang. Ay, kakuyaw. Kung mudunggo na dinhi sa atong dapit, ambot lang. Sigurado gyud ko nga may mga katalagman nga mahitabo kung dili ka na mapapahawa. Unsa? Ang batang anak, manguha og mga kinabuhi. Ginoo ko. Unsa man, nakakita pa mo niya ng midunggo na? Ha? Ay naon sa manis maning giingnan ka ng naas baybayon sa beach nilang rinan. Uy, kinahanglan na nga mahingin na sa dili pa uwahi ang tanan. Unya pa, kinsa may mohingili nila. Mangita gyud taw kanang makamao. Magkapahibong kang giingon sa doktor. Wa mamatay sa lumos ang mga biktima kung dili namatay kini kay bugat kabutang ang igo sila mga uong. Dad! Dad! Oo, ngano, tikboy. Ay, ko kayong kahoy nga nadagsa. Unya, magamit pa man kana, di kuha ninyo. Adi, padaga ko sa duha ka tawo ang gidakuroy. Unya gisisi pag yan. Murag ilhanan ba nga dugay na kayong naglutaw sa dagat. Bikuno, atong tanawon. Na. Oh, tara, tara ba? Tara. Uy, ba't di mo nakuha na? Di na na, madanat mong alsa, uy. Nga. Saom na to na. Ah, tuwid akong PC dito. Kuha itong tikboy, be. Unya, magpatabang ta nila. Higdi na ninyong PC, mintras di pa nato na mahawas tubig. Oh, sige, sige. Ah, si Stella. Hello? Asa ka ron? Niya sa beach. Nga naman, Stel. Gisultihan ka na ni Arian? Sao sa man? Wa pa magkita si Arian. Ah, karon human ko dinig panghipo sa beach. Wadto ko niya sa ila. Kumusta naman siya? Ano saan to siya ganyan kalit magkaan sa nakuyapan? Tungod sa iyang nakita, may nakita siya og dili katuhuan. Ug buti nakaingon nga nakuyapan siya. Sa may nakita niya? Ay, taas kay istorya, uy. May tingaling, muanha na lang ko di sa beach, be. Okay, okay. Huwag ka. Sige, sige, bye. Wata ko, ha? Tikboy! Tikboy! Ah, saan magtawhana eh? Tikboy! Pinaunsa ba? Tikboy! Ah, unsa ba to? Ah, Tikboy! Tikboy! Ah, ah, Tikboy! Mereka, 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 nanot ka sa pindalit! Ah, ah. Ah, Naunsa man ka? Magigog ka? Imo mo gituok sa PC ng imong liog. Nasayop ka rin, anoy. Hindi ba na ako naghigop sa akong liog ng pisi? Kisa man eh! Wala ko maklaro ang kamot. Wala ko maklaro. Kamot lang ang akong namatunan nga. Mi, kuan, mi, mi, Niilog? Miilog sa gibit ni akong pisi. Una yun, gibalik ko sa akong humaupit na akong pabamugong. Kisa magkatawa na. Rinan, at ato na napasag na ng dagsag at ruso. Eh. Bahala na siya niya. Murag may namatunan kong di maayo ganihan. ah. Unsa? Ah, eh, ni man lang ako cellphone nabasa. Unsa? Ah, ah, nasuod ko mga sa kumulsa sa diya, may kapakapa ka sa dagat. Mao midot sa kong ambak. Dapat din basa ay ini. Di na ni magamit. Uy, unsa ba to? Serbato sa kabarko. Ni Nanay Binangga. O karon ani ang sumpay sa kong asoy kaninyo. Murag niyagi ka na ng dagsa ng truso. Unsa? Ang may motor nga. Abot! Renan! Oh, si Stella. Dali na. Uy! Kabasa ko ninyo duha. Nag-night swimming mo? Ah, kada sa mag-ilis mi. Hasta ko sila. Uy, Manila kong putahan, uy. Ah. Ay, ari ko sa bintana, papuro sa dagat. Lilion ko kun naa pa ba ang naanod gid ako kay kahoy. Aw hinuon, wa ko makakita ganina pero umanisulti ni Aryan. Usa kuno kada kong kahoy. Naa pa ba kaha no? Uy. Oh. Uy. Unsa na? Itom nga murag nagbuntaog. Murag lumang barko. Stella? Hala. Sige ka na niya. Renan! Dali ko, dali! Tanawa, oh! Landong sa usa ka barko! Ha? Asa ba? Kana, oh! Oh, Unsa na? barko tuod. No. Kagaling pa ka moabot, nakadungog mi si Tigboy og Serbato sa kabarko. Og din David na magagikan. Sa ato pa, wa mo makak si Aryan. Sa unsa man? Istoryahan ta ka, ha? Sige, sugdon ako sa dihang naligo mi sa dagat kaninang Aryan. Oo. Ingon ini ang nahitabo. May nakita si Aryan sa layo. Kalayo pa ang barko nga nagpadung ini. Usa ka barko nga ang kolor kuno silver. Og unya, Unsa? Og ni anak ko ay gipasahan ko niya sa picture nga iyang nakuha sa barko. Di man iha barko nga color silver ang iyang nakita nga midunggo kanina. Ug nay, mo'y nakaingon sa kamatayon sa 7 ka buok. Di to lumos, di ba? Ang sulti sa doktor, kay dili ko no lumos ang namatyan ko dili. Naigo ang ilang uho sa bugat na butang. Kaya nabanggaan lagi sila sa barko. Oh, ay, may picture. Di ara oh na, oh, tanawa oh, oh. Ani ah, oh. Stella! Tanawa. Tara! Sa iyang pananaw kay barko, sa picture nga iyang nakuha usa ka dakong anod nga truso. Dali dayon mo, dali, dali, dali. Yan, may bisita ka. Dayon, dayon, dayon mo. Wala diha, oy. Dayon. Mayong gabi eh. May gabi eh. May gabi sab ninyo. Iisad. Palikuran na sila, oy. Ah, salamat. Miadto ka sa beach, Stella? Giteksan ti ka, wa na mo ma-receive. Oh, di, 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 dara di ay. Oh, okay. Giistoryahan na lang ako si Renan, uy. Unya, mituo ka ba rinan? Ah, uy. Ganun lang kami, kami duha stick boy. Nabatian kita ko ang Silvatos barko. Batang ang maong truso nga nadagsa. Ug may daotang tilimadon kana rinan. Maong mintra sa iyo pa, ato kanang palayason. Saan man, Noy? Kanang mayong laki nga mananambal. O di ba kaha, pare nga eksperto ang paghingilin sa mga dili ingon nato. Oh, may naparid ang karong gabi, ida. Gusto, kami stick boy. Ay, nakatuog yun ka na. Eh, sa moron. Dali, yorok sa bitara, di ko nag-usa na sila diha. Hala, kaya gud. Barko nga dako kayo. Na, naapay mga auto nga nagsigig agi sa among tungod. Nahimong pantalan kining beach. Ambutan nga bata, hinanay binangga. Yeah! Hello mga bata, kumusta kamong tanan? Labi na gyud sa tanang mga naminaw karon sa Kabisayaan ug Mindanao. Maayong hapon kanatong tanan niya. Ako sang pasalamatan ang tanang mga tao nga namati nato karon. Labi na gyud sa mga tao nga migamit ini number 1 nga haplas ang Panyawan Liniment Oil. Salamat kay ninyo. Unya ako sa pasalamatan sa din kani si Brad Noel Rabi diri sa Cabadbaran City, Agusan del Norte. Naminaw yun mi diri tanan diri sila si Christine Minyusa, sila si Joe Jorami Pain Panya, Jorami Panya, Jobimar Panya, og si Ferrisa Wayharon. Oh, Wayharon min Minyusa og labi na min Minyusa labi na gyud ni labi na gyud sa tanang mga taga department nga RMN Tatak yun mi, Tatak Noel Rabi po ni sila. Okay, salamat po kay si Andrea, si Andrea Espinido, si Ate Jovimar. Okay, sa tanang mga namati natin karon, kumusta kamuntanan? Labi na gyud sa atuang mga tao ni Kutsial Rocky Destacamento nga migamit po na ning Panyawan Liniment Oil niya. Iya sa kaban ning gipainom iyang mga tao po na ning number 1 nga coffee. Kining MR coffee, ang number 1 nga coffee karon sa Kabisayaan ug Mindanao. Kamo mga dagko din ha, nga namati nato karon sa atuang mga asoy ni Kuya Gulyat. Panginumo ng MR para dili kay mo medyo magduka pero makatugyon mo ana. Dili na ingon nga parehas ubang kape nga taas og kapen. Lisod mo na siya kung taas og kapen kay di ka makatug. Pero kanang MR, the best kay na imnon. Makatuog ra ka. Unya ka mong mga bata pod nga namati nato karon. Labi na yung kining niya sa atong daplin. Sige, panginom mo ng Don Pipi Tablia ha. Kay para na sa inyong utok. Unya pwede sa ninyo isagol sa inyong champurado. Pwede sa na ninyo kutaon para murag inyong himong Milo mga bata. Dili Milo kanang himuon ninyong kanang inyong himuon nga Ah, kuan ang mura bang inyong ihigupon ini kabuntag sayo padung mo sa eskwelahan. Lami kay nang Don Pepe Tablia. Sa tanang mga namati na to karon, labi na yun ni Kap Jun Ramos Kap. Kumbati na mo diya Kap, fight na mo. Basin na yung nayon ang eleksyon Kap. Nya kumbati mo na si Dong Nori Lawas o si Boss Litang Abarquez sa imo ang mga tao diya Boss Litang. Labi na sa Bayercal Itere. Thank you kayo. Ma'am Ninin Moreno, thank you sa inyong pagpaminaw. Okay mga bata, mga kasama niya, bupadayon ta sa akong aso ninyo ning si Manaw nga naguluhan. Batang! Oy, si Dudong, si Dudong Bong Okarisa po di ay, nga namati na to karon nga naginom-inom po di siya MR Coffee. Okay, ang gibiantas may aging yugto po di ay, dito makatug si Renan sa beach house aron panid-an niya unsa ang kalihukan sa batang kun magabi. Nakatagpilaw siya pero sa iyang pagmata iyang nadungog ang andar sa makina sa usa ka barko nga pasahiroan. Ug sa dihang gilili niya sa bintana may nakita siyang mga tao nga nagpaingon sa maong barko. Ang uban nag-auto pa. Mga bata, mga kasama, ari ang sumpay sa akong asoy kaninyo. Oh, nahimong pantalan kini beach. Tempa, tempa. Siksikuan si Mr. Lau, ang among teacher kani sa high school. Tara, misakas barko. Ay, adios, mura, di ko, maka, di ko palabot, anida. Ah, si Arian ka na naglakaw kauban ang lalaki nga nag-uniforme puti. Arian! Ah, wala. Saan ka ni? Kalit ang nawa. Kalit ang nawa ang tanan ako nakita ganina. Yan! Yan, usa ka! Ha? Yan! Eh, Yan! nagdamgo ra di ko. Yan! Pero ang anong nadamgo ko nga, nga wa man ko makatuog. Ah, syaro. Sa di ka mga abli kay gumon ako ning sira. Nasmagan ako ni. Ang gugmam gini ba? Uno, dos, tres! Ah, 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 asa magkataon. Uy, Ano may sawa man ka din eh? ah, sakit. Dito na kas dagat. Sa ka ba, uy? Tawa pa ka, tawa ka. Tawa. Ang! Hindi. May sawa man ka nila. Ay, mukha to kanahanak ka. Nabalaka ko nimo. Kay perti mo nakasingkit. Pero kung giluba na ka. Sabi na, uy. Wa pa yung kamutingog. Musigo paluktok. Bebe, bebe, bangunon to lang kami. Bebe, bebe. Ah, dali. Ay, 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 lang, ay, na lang, ay, na lang. Kaya, Hoy, kaya. hoy, ko. hoy, hoy. Sa sunod gani, kung nagplano kang mo dive to sa dagat, ha? Ayaw din, eh. Sige do, sige do. Palaumi pa na yung pagbugal-bugal ako do. Eh, palaumi ha. Kay may adlaw ra ka magkinahanglan ka sa palabang. Ah, ikaw no. Drama kay ka, amars ka ka na. Joke, joke lang Eh, bitaw. daan pa ko. Mm. Hoy, nung singgit ka ganiya. Murag ka gibitin. Nung ka? Ha? Giurom ka. Ha, nagdamgo ka Ay. gilad. Ah, ano ba, magikadukan ka? Ha, kita kag ungo, ha, kita kag multo. Ah, pagka nakapakutaan na, oy. Hoy, tikboy. Bisan usa pa kagatos ang imong pangutana usaray tubag nako. Ay, kung ina, nagdamgo ka. Ha? Kung nagdamgo ka, ato pa nagatuog day dahil ka. Nagatuog ka, nga pila ka minutos man to nga misulod ba yung nimo? Nanabtad ka ganiha nga perti man man kasingit. Wa pa ko makatuog ato eh. Ug ang naabdan mo kunin mo misingit si nga ni Aryan. O, mao na. Ah, nakita ni mo si Ariel. Asa man kay pagita si Ariel? Hay maron. Ha? Sige pangita. Asa man? Sige pangita. Nakita mo mo si Ariel. Hayan man. Asa asa mo nakita nimo? Ha? Nasusud? Hoy, hoy, paminaw ha. Paminaw sa ha. Aron ka makasabot ba? Wa ko magdamgo kay wa pa ko makatuog. Pero ingon ini ang hitabo ganina. Paminaw. Uy, Noy Maning, ikaw man lagi. Day, day, Estela. Pasensya ka na, ha? Natugaw na ko ang imong pagkatuog, day. Wa pa mo ko matuog, Noy. Ah, day, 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 kanang mamayo hinuon, day. Kukuan man ko, day. Nawa si Arian. Unsa? Wa manhi sa inyo. Hala, uwa man Noy Maning. Asa di ay siya? Ay, maunay akong gikabalakan. Kay wa man gud mananghid. Abi na mo kon diha ra siya sa tugkaran. Nanaog man gud siya kay naakunoy tao sa among tugkaran nga nanangpit niya. Unya, nagpaabot mi niya sa kananan nga mubalik og tambong kay nanihapon man mi. Wa naman gyud na balik oy hangtod karon. Lo, uy, Ginoo ko. Asa man na siya paingon? Usa! Mauna na hitabo, Tikboy. Wa ko magdamgo. Mauna nakita nako diha sa baybayon ganina. Kining kining baybayon ba nahimong pier gani, kining dapita. Oh. Ug daghan kay sakinan sa mga tao, mga barko nga perting hayaga. Nya may damyo pa gid nga sa kakanaog ang mga tao. Uy, Usan asa ko nakita? Mao to sila si Mr. Lau, ang atong teacher sa una ba? O si Arian. May kuyog nga gwapong lalaki nga nag-uniforme og puti ba nga murag murag estudyante sa marine engineering. Kurinan. Lagi. Tinuod ka ni Askong nauna. Di ka nga kanang dakong kahoy diha nga nadagsa. Oh. Dili ka nga mao na ang barko sa mga dili ko na to. Unsa? Anay tabo na ko ganiha. Nga hapit ko naunay og kahikog sa PC nga ako tang higot sa maong kahoy, di ba? Oh, gusto. Uy, na may nagmotor. Pasig mo, overnight ta. Ato na nawaton. Aron, doon na tayo kauban eh. Hindi tayo magmingaw ni sa beach. Oh, sige, sige. Rinan! Oh. Uy, Si Maning. Malipay matulog. Ang butan nga bata, ni nanay binangga. Yeah! Ug karon na niyang subay sa akong asoy kaninyo. may gabi ni Maning. Binoy, Nagpauban ko ni Stella para pagsusi ko ni aba dinhi sa Arian. Ha? ah, Imposible manggod nga mo anhi sa ingon aning orasa pero namasin lang gid mi ni namasin lang gid mi rinan ba Tikboy. Renan, istorya ng imong nakita ganiha do. Aha? Ano ha? Usa mo nakita ganina Rinan ha? Nakita nimo sa Arian? Kon, kining ingon ini nahitabo noy. Katuan dili noy, pero tuo lang aron dali. Tikboy, pasag din na si Rinan. Gusto si Tikboy ni Maning. Katuhuan dili ang nahitabo pero mao na tinuod ka nahitabo. Gani, naabtan ko niya ang nagsigisinggit sa panga ni Arian. Mao ba? Ingon ini mag Ano man ha? Ingon ini magud ang nahitabo sa akong pananaw ganina. Unsa? Hala ka, barko. Kadiyot ha, nasa akong cellphone ang nakitaan ganina. Aw, ang akong nakitaan, kahoy nga dako kaayo. Pero sa pananaw ni Arian, barko nga dako kaayo nga silver ang kolor. Ug mo to'y nagkaingon sa mga nalumos kanina rinan, kay nabanggaan sila sa barko. Ala, nani ao, oh. Batang? Husto ka, Noy Maning, batang. Pero sa pananaw ni Arian, barko. Oh, unoy. Naglalis man gani mi kay di man kumutuo nga barko. Kay niya oh, sa picture oh, di man barko. Kahoy man ni nga dako kaayo. Sa ato pa, mao nila ang barko sa may kanto. Asa na ni karon ha? Kon, naa diha dulo sa may pangpang ni Maning. Ubani ko ninyo. Noon sa ko. Uwa ko makasabot sa akong kagalingon. Nga pa sa miupan man ko atong lalaki ha? Nga bago pa man ako siya nakaila. Unya, gibiyaan ko niya din sa cabin. Sa cabin ni ining barko. Asa man ka to siya? Nga nung wala man ko niya balika din eh. Asa man ka ni dapita nga pier? Ambot ba uya? Sa pinahitabo na ako ganina. Ngayon, ora makaayo ko may upan niya. Ah, gusto, ang kortina, walisan ako. Basig makita na ko ang gawas. Kana, kana, kana no. Kana, ha? Kana nang dagdag tumlang. Ay, kalain tanawon. Panabi Padaplin, padaplin mo. Nga naman, Noy Maning. Murag, murag naidagang sakyanan sa atong palibot, oh. May mga tao. Mausay imong namatngunan, Renan. Oo, oo, Noy. Pero, ang problema ini, kung asa ta mo padaplin. Ah, aray! Ah, Uy! ako, oy! Naon, naon sa karinan? Ah, Usa itong bato nga. Naon sa ka, Wala uy? pinakita ni. Ha? ah. Pa! Pa! Sila si Papa og Renan. Ingon man si Stella o si Tikboy. Si Renan, natapsi nga sa sakyanan. Charo, huwag sila magkakita. Pa! Renan! Niara ko! Magawas ka din sa cabin. Nak! Unsaon ko man sa paggawas? Pag-asa ko! Clifford! Asa ko! Ablihin ko! Pag-asa ko! Sige, sige. Magkuptan na ita, ha? Magkuptan na ita. Oo. Diyos ko! Ayaw itugot nga kaming imong mga anak. Mahitumpawak sa kalautan ini mga daotang elemento nga niya karon dinhi sa among palibot. Ipalayo kami sa daotan sa nga ni Jesus nga imong anak. Hala! Hala, binag ko ang bawd! Tana mo, oy! Noy, Noy, Noy! Dali, Noy! Sila, sila, dali, dali. Ang batang! Nada sa bawd! Masimamunta ka, tagigi, oy! Tana taon mo! Tara rin, Maning! Asag di ko ninyo! Dili ko mapahawa dinhi. Hangtod nga dili manaog si Arian diha sa barko. Lakaw na mo! Kay basig madaka mo sa mga dagkong baod! Sila, tara, tara, sila. Palaga naman, Tikboy! Ila, ilikay siya sana! Ang butan nga bata, malipay magdulak. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yeah! Hello mga bata, kumusta kamong tanan? Oy, nian sa kita sumpay sa kung aso ninyo nga nagluhan. Batang sa tanang mga namati nato karon. Labi na gyud sa mga kaigsoona nato sa kabukiran nga tinuod nga manlalaban sa ato ang demokrasya. Maglalaban sa ato katungod. Kumusta kamong tanan diha? Og sa tanang mga bata nga namati nato karon, kumusta sa tanang mga inahan nga naa sa ilang mga tagsa-tagsa kapanimay nga naghikay para sa ilahang pamilya. Kumusta kamong tanan sa tanan gayon nga namati nato. Hi, hello. Labi na gyud sa ato ang abigo kayo si Dodong Jenner, o Dong Jenner G. Ah, naa siya Dong G Salon diha sa Maylawaan. Purti mayuha mo. Mo, purti mayuha mo tina. Ah, labi na gyud si Inday Bibi nga daghan kay customer. Ay alam mo kay buo nga medyo madugay-dugay mo katiman kay daghan man gud makauna ninyo. Mao na nga kung gusto mo sayo-sayo lang mo dito kung gustong patupi, gusto mong patina, sayo-sayo lang mo diha sa G G, ah, Dong G Lawaan. Dong G Salon, diha sa may Lawaan. Kapong taga Minglanilla, taga Tabundok, taga Kuan. Ay, na mo aris kulon. Kay na may mga ayo kay din ha, taon nga salon. Igsuon ni Kuya Ricky Garing, si Dodong Jenner Garing, o si Inday Bibi nga ang asawa. Gwapa ra ba kayo na customer pero buyag lang. Ah, sige, anak na mo diha. Og sa tanang mga namati na to karon, kumusta labi na gyud ni Dongbong o Karisa ang maabot atong kutsihal diha sa Basak Pardo. Kung madayon ang eleksyon ha. Pero nuna naman sa gihugon-hugon nga naglalis-lalis naman sa hinuon tong kongreso nga dili gyud ipadayon niya. Way padayon Oktubre pa pohon. Ah, sige lang basta mo padayon lang okay na na. Way problema nga mapulihan po ning dugay na kayo na termino nato nga mga opisyalis sa atong barangay. Okay, para makatilaw po ng uban kung unsa mo serbisyo ning ubang mga tao. Okay, sa tanang mga namati nato karon, kumusta kamo tanan? Okay, sa tanang mga taxi driver, sa tanang mga tricycle driver, kumusta? Labi na gyud diha sa RDD Plumbing Solution diha sa Dampas Johnson Tagbilaran Bohol nga sige gyud ni silang pamati nato taon pero buyag lang si Ma'am Ninin Moreno uy si Dr. Dr. Pinya, si Dr. Sir, si Dr. Piking Lim og si Dr. Michael Tamalok og sa tanang mga doktor ni Tiban na umusta taon sila diri sa atong programa. Labi na gyud kaninyong tanan, Ma'am Ninin Moreno, thank you kayo. Si Father Josue Kadurna murag adto na ba taon niya sa taos layo, layo na siya. Layo na siya adto na siya sa Pasig, Manila. Father, pero sige lang Father, balik-balik uli-uli sa taon midiri taon. At saon nga nabiya naman ka din eh. Pero naamon sa hinuon si Father Dondon Barok nga sige panghatag nato og mga kalanon sa atong kalag. Labi na gyud si Father Andy Satura, Father Lyle nga naa sa Holy Cross sa tanang mga pari si Father Peter Monteron o si Father Randy. Oh, Father Randy Visitasyon di Venerasyon diha sa Kamay Pardo sa tanang mga pari nato nga kaila Father Enoch dito sa abot asa na karon si Father Enoch kay gibalhin-balhin naman sila sa tanan gayon nga niya karon nato nga naminaw. Salamat kayo. Okay, ani kita sa sumpay sa kong aso ninyo batang ang gibiyaan sa baging yugto mga bata dito sa daplin sa dagat nga gidungguan sa batang midagko ang mga baod human makadungog ang mga dilingon nato sa pagampo ni Maning. Nahadlok sab si Stella nga nidagko ang mga bahod. Gigoroy niya si Tikboy pero kalit nga may mitabo niya nga dagko kayong baod. Mga bata mang kasama. Ani ang sumpay sa akong asoy kaninyo. Ginoo ko. Dis oras na, wa pa mauli si Maning ug Aryan. Nakita ba kaha sila? Kunuha, asa man di ay ang akong anak? Asa man ay paingon si Aryan? Asa man? Buntag na. Wa pa gyud si Maning. Si Aryan ka, ha? Wasap si Aryan. Aryan, maning asa man mo. Ginoo ko, asa naman mo. Ala, Stella! tabang, Stella! tabang. Dinahitabo na to. Dito sa may bayo ng buntagi, uy! Buhi pa di ay ta. Hanggaw ka! Pagkatao, biya ko nimo. Tara, uy! Kaya gipagita na ta. Tara! Naanay mga tao Tara, tara, ay. tara! Nay, mga tao! Nya si Renan. Tuwa dito sa naguba nga, banghouse, nagtungkaw. Naghinuktok kay tako kay dami sang higanting bawd gabi eh. Ang batang. Ah, to sa laod ay, nagpautaw-utaw. Kung naano na ba to, patlaga. Wa man magdagan, nagpundo man. Kanihar man diya sa kong pagkamatngon. Barko di ay na sa mga diliingon nato. Unya sino'y maning. May problema ron kay. Wala mo siya makita eh, kung hain ron. Hain si Maning! Ayay, nanamas ng lusing. Hain si Maning, Renan. Ha? Hain. Amo bang gipangita nang? Kalma lang una, kalma lang. Usao ko sa pagkalma, ha? Nahibaw kong dinhi siya paingon niya hangtod karon wa pa makit-i. Wa pa siya mauli. Maluoy mo. Tabagi ko ninyo. Nawa ang akong bana ug Nang, anak. nakakita ka sa batang? Naslaw do, malantaw man. Kung di na to makita sila si Arian og sinoy maning dinis baybayon, hayan, naa sila diha sa batang. Asa! Asa! Ah. Arian! Anak! Maning! Mga naog mo diha! Arian! Usam yan batang ulinan, usam yung batang ulinan. Barko na si maengkanto. Naaron diha si Aryan. Usa! Maning! Arian! Manang? Nang, Stella! Unsay nahitabo, ha? Dinhi may mapuntagi sa baybayon. Human may banla sa dako kaayong bawod kagabi. Eh. Sa si Manoy maling nimo. Wa palagi na mo makit-inang. Ah. Sa Ginoo ko. Kaon na. Maluoy ka na ako. Dili pagkaon ang akong gikinahanglan. Ang gipangayo na ko nimo. Nga imo na lang unta ko ibalik sa amo. Nganong gidamag ko nimo dinhi. Dili man ko sama ninyo. Gusto ti ka. Dugay na ko nakakita nimo. Mao. Gitiman anti ka. O gipaabot ko ang among pagbiyahe, balik dinhi sa inyong dapit. Mahal ko nimo. Mauna ka gusto ka. Ulain ang hinungdan nganong gidagit ko nimo. Mahal ta ka, Arian. Pwes, iuli ko sa amo. Mahal mo ka ko nimo. Ipakita na ako nga muatubang ka sa akong mga ginikanan. Niya pa man kita tungod sa beach nila ni Rinan. Uwa pa man makalarga ang inyong barko. Taon na, magpakiluoy ko nimo. Nabala ka nagmayo nga akong mama ug papa karon. Niya uban na to ang imong papa. Unsa? Niya si papa? Hain! O sa inyo gibuhat niya, ha? Unsa? Ang butan nga bata, malipay magdulak. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yeah! O karon na niyang sumpay sa kong asoy kaninyo. Kaon na, kay dad-on ti ka. Ngadto sa imong papa. Sige na. Wala lagi ko gutom, ah. Kagabi ka pa ang wa mo kaon. Wala lagi ko gutom, ah. Ipakita na ko si Papa o ipapaulian na mi. Kung mao na, sulti ang imong mga katawan nga dili may hilabtan dinhi aron dili makimog makadaot unya ninyo. Sama sa gibuhat gabi sa imong papa. Unsa? Kay ngano? Ah, ngano usap ni gibuhat ni Papa, ha? Unsa? Iyang gisangpit ang inyong Ginoo. Dili may gusto makanungog niya. Og tungod siyang gibuhat gabi, naguba ang mga istruktura sa maong baybayon. Ang maong dapit, maong among port area. Wa mo man ang pagkarga gabi tungod siyang gibuhat. Maong ni atas laod karon. Hain si Papa. Maluoy ka. Ato ko ni Papa. Naarang ilang gihatag nako nga pagkaon. Maagwanta ko pa ang akong kagutom. Maunga di yun ko mukaon, ana. Kay mahitabo kung ako ka ng kanon. Dili na ko makabalik pa sa amo. Si Ariel. Si Ariel ka. Asa ka siyang dapita. Ni amang ko ining kwarto gibutang. Mauka kini ang gitawag og kabin. Kinsa ang- Ari Arian! Arian, salamat. Salamat ka wa kanila unsa. Ah. Kinsa siya? Siya si Clifford pa. Dili pa kagabi eh. Nanaog ko, kinay nagsampit sa kumpangan. Siya day pa. Og, usa siya ka engkanto. Pasensya ka naman, oy. Pero mahal na ko ang imong anak. Pasalo ako nga ako siyang gidad ni. Og pasensya usab sa gibuhat sa akong mga kauban. Nimo dinhi kagabi. Mga tao kami. Dili kami sama ninyong mga engkanto. Mag-unsa man unya akong anak uban nimo nga dili man siya sama ninyo. Naibaw ko. Pero dili ko kapugan ang akong kagalingon. Sukad ko lang siya makita sa miaging tulo na kabuan ang milabay. Miagi mi dinhi. Kay among gisusi ko nahuman na ba ang among pantalan. Karon nahuman na. Maong midunggo na mi. Og na timing nga nangaligo sila. Gisundan ko gabi si Arian. Kung seryoso ka sa akong anak, wa unta nimo siya gamiti og gahom aron siya yano nga muuban nimo. Unta sama namong mga tao. Nakig-atubang ka unta namong iyang mga ginikanan. Pasensya na. Kung seryoso kang nagmahal sa akong anak, iuli una kami sa amo. Ug mamisita ka sama sa mga ulitaw sa among kalibutan. Narang batang. Kuan man palayo. Nagpundo na diha. Labing siguro nang mubalik pa dinhi sa pagdunggo. Kay kining dapita ba? Ako nakita gabi eh, nga ila ni dinhing pantalan. Muna, muna nang. Mudunggo gyapon na din. Hey, kay ila ko ni pantalan ko. Ay, nang, mupauli na ko ha, kay mag-ilis ko, pero mubalik din ko dinhi, ubanan ta ka. Kay ako gutong best friend si Aryan. Sige, salamat, Stella. Aris ako. Ah, sige, lakaw na. Ganiha ka ng giapa sa imong manghod. Sige, balik ra niya ko. Buang nga, eh. Anhing na unta ko karon da. Kung wa pa ko nung madali gabi iberinan. Husod dito nang gabi ba, kinastik mo ba? Akong gisugo nga pahigtan ang batang aron di maanod. Kay, wa pa man kung magdahom nga barko ba dahil na sa mga dilingon nato. Huwag yun eh kay ideya bahin anang batang rinan. Wa gyud nang. Kanang batang kung mudunggo sa usa ka dapit, doon lagi mga panghitabo. Usahay may mga sakit nga mutakboy sa mga tao pero karon karon nanakit sila og sama nato. Katong teacher na mo sa una nang si Mr. Lau, akong nakitaan nga misakas barko. Harinan, nagkinahanglan ka dinhi og maayong laki nga albularyo para muhingilin sa mga engkanto. Aron sila mamahawa dinhi sa inyong beach, aron ilang kuhaon ang ilang pantalan dinhi dapita. Oh. Nana mga panday ay. Ah, kining nang. Biyaan ka na namo ha. Kay nana mga panday oh, nga moayo ning nangaguba nga cottages asa sa beach house. Oh, sige, sige. Anhilang ko dinhi. Dali na, tigman. Oh. Uy! Ang batang! Asa na? Nawa ang batang? Ah! Ginoo ko! Ang butan na bata, malipay magdulak. Ang butan na bata, hinanay binangga. Yeah! Hello mga bata, kumusta ka mo tanan? Adlaw karon Biyernes, hapit sa ni matapos ang atong sugilano niya. Doon na tay mga pangutana ron ha. Doon na tay question and answer portion. Okay? Naatay mga premyo pod. Ato na lang gibahin-bahin ang atong premyo. Nga gihatag sa taon ni atong premyo ni konsihal, umaabot nga konsilor Bong Ocarisa og ni Dudong Jenner og ni Sir Ricky Garing. Mao ni tighatag taon sa ato ang premyo taon si Sir Jenner na ang kanang iyahang salon nga naa sa lawaan kanang Dudong Dong G Salon mao na siya'y tag-iya ana og si Inday Bebe. Sayo-sayo lang mo kung magpakurti mo or magpatina mo kay daghan kay customer dito. Mas maayo nang madug masayo mo niya madugay mo madugay pud mo kay daghan naman makauna ninyo. Okay? Sa tanang mga namati nato karon, sa tanang mga kaigsuonan nato sa Kabisaya adong Binanaw nga labi na gyud sa mga bata nga nagsuyop aning Don Pepe Tablia. Mao ni ilahang paborito mabuntag sa iyo. Nya pwede sa ni siya ibahog sa kanon perti lamia. Pwede na idanon ato eskwelahan. Ato aning imnon ato eskwelahan. Unya ang mga dagko po nato karon nga kaigsoona nga nambati nato karon, sige sa silang inom aning MR coffee. Salamat kayong tanan. Okay, ania kita sa ato ang sumpay ning akong aso ninyo nga naguluhan. Batang. Ang gibiatas may yugto dito gihapon sa beach resort nila ni Renan, nagpaabot ang inahan ni Aryan. Pero naibong siya kay wa naman siya makakita sa batang nga nag-utaw-utaw sa laod. Wa na niya makita kining batang hangtod nga may kalit mitimpasaw sa unahan. Mga bata, mga kasama, ano ang sumpay sa kung asoy kaninyo? Ginoo ko, ang batang kalit lang mitunga diha sa may pangpang. Usam to, usam to. Mura magmay nagkuhan. Nagtimpasaw sa dagat. Sa to. Sa to. Ang batang ilan! Ang batang! Ha? Batang! Ang batang! Dunggo sa... Dunggo sa mo! Kuya, bakit ang batang? Kuya, na, oy, salot na, oy. Oh! Na, kundi kamatay tungod sa sakit ang mahitabo din sa iyang gidungguan nga dapit. Managit ang mga taong. Oh, Mao ba? Oy, Renan, Renan! Ayaw na pagkusik-kusik si kwarta nga mong gigasto din ni, oy! Kana kay na ibata nga midunggo, nagpasabot na nga kining kapita, ilang pangtalan! Unya. Mamauli na lang ni! Ha? Mauli may pasensya ka na ha! Kuyaw ng batang bay! At na, anak. Milutaw na ang batang. Arian! Maning! Naama mo diha! Maning! Arian! Uy, uy, uy! Unsa ko di? Nganong kalit na usap ang akong nahimutangan? Ma? Arian! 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 Arian, dali! Dali! Ato na ng auto nga puti. Ihatod din kita ni Clifford. Dali na! Unsa? Ihatod ta niya, ma. Musakay ta anang auto? Sayang, oy. Nganos ka daghang dapit, kini pag yung beach resort na mo, ang napilian ni mga engkanto, nga gihimo nilang pier. Kabwisit, nene. Ha? Bwisit. Wala to si Nangdaday, oy! Buset! Hoy! Ano maningkit man ka, oy? Ang! Muto mo singgit mo, di mo ka may bawa nga. Ni alam ko sa mong tubangan. Ay, sorry kayo. Hay man si nang daday. Muna kong sulti di mo. Nga si Nangdaday, wala sa may bayon. Ug ang naa, ang batang lang ang naglutaw. Ha? Kung naa na diha ang batang, di ka tuwa na sila si Arian sa ila og si Noy Maning? Posible kay wala man diya si Nangdaday. Ah, sige na lang. Di man din yung kabiyaan, kay guba naman ang bungbong sa beach house. Muadtong tata. Hay man ang mapanday. Di sila magtrabaho, hadlok sa batang. Ah, bebe, bebe, ako'y panday ng mga guba. Ako'y maripira. Magkamao ka. Ay, sus! Unong sabi rin ng taon, panday ba akong papa? Nga ako may assistant niya. Sa duwi pandayunon. Kung na'y gamit, alib lima. Ako'y panday, ikaw assistant. Wala na sila eh. Wala nagkakita ha. Naabot mo lang Ma? Nganong ingon ana ang gipadulti sa itong mga silingan? O ba sila makakita nga may sakinan nga naghatod nato dinhi sa ato? Ma, kita ra ang nakakita sa atong gisakyan. Ug bisan sa tingog sa auto, wa nila kini mabati eh. Mao di ay nga nahibong sila. Daday! Pasagdi ka ng atong mga silingan. Ang importante nga ni Ana ang atong anak. Mao ka na, ma. Maong ayaw na sila paminawa. Maayo! Si Stella? Ah. Stella! Dayon dire! Arion sa dakos papa nimo ha. Hoy! Arian! Stella! Uy, usa pa nahitabo nimo? Ay oy, biyaan taon na mo ha. Ah, sige sige nang. Maning! Hoy, naunsa ka man uy. Sel! Abi nimo, oh, wala jud ko magdahom nga makapauli pa pa ko dinhi. Ngano di ay uy. Nahibaw ka ba sa hitabo na mo gabi eh? Oh, nakita ko kamo sa bintana sa cabin nga ilang gibutangan ako. Panaw, oo, ako'y mahimo kay di man kusod sa ilang barko gud. Huy, huy, ikaw pa. Nakakita nimo si Renan nga may kauban kang lalaki nga nag-uniform og puti. Kanang miuban man kaniya. Malipay magulap. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yeah! O karon sa sumbay sa akong asoy kaninyo. Miuban ko niya tungod kay uwa ko sa kong kaugalingon, Stella. Ha? Ang buot nimong ipasabot nga wa kasi mong kaugalingon. Wa ka kahibaw nga milakaw ka, misakay kag auto, misakay ka sa barko, mao ba? Diyan ako sa barko nakaamgo nga miuban na dai ko ni Clifford. Clifford ang pangan sa engkantong lalaki. Mura na pangan sa tao. Mao na gipili nilang pangan pareha sa mga tao. Og nakagusto siya na ako, Stella. Eh, kalibog pa, uy. Sino'y man ning gabi, ikauban namo. Unya, gibanlas mis ako kaayong baut. Wala wata nus panimuot. Gani nang buntag pag itaw mi nakamat ko nas baybayon. Pero, maulagi, wa na sino'y maning. Kiunsa din maning pagsaka sa barko di ay. Sa ako nahibaw-an, gidakop si Papa sa mga tao ni Clifford. Tungod kay nasuko sila sa gipangyaw-yaw ni Papa. Ay, sa pagampo ni Noy Maning. Mao di ay to. Og, huy, may higanting bawd na mibanlas na amo. Og, dili lang kay kamera ang nabanlas hasta ang mga cottages, ang beach houses nga, dag, na, na, nga damage, uy. Mao to ilang gibaho sa pagsampit ni Papa sa Ginoo. Hala no. Unya nga nakapauli man mo, bisugot na yung engkanto. Mao gid akong problema karon, Stella. Kay giilad lang namo ang engkanto nga kunuhay. Welcome ra siyang mamisita. Pero sa pagkatinuod lang, muadto ron si Papa sa albularyo ug mopalit og mga panagang para sa akong kanang ihabak nako ba aron sa ingon dili na makaduol nako ang mga engkanto. Unya un masuko ang engkanto. Wala kay na akong gihuna-una karon, Stella. Pero kung na, wasap na mo siya patuho ang welcome siya din sa amo. Dili na may makapauli si Papa din eh. Mabihag na nila. Pero Arian, kung masuko ang engkanto nga di na niya siya makaduol nimo, dili ka magwala. Unya ang tanang tao na hinuon dinhi sa atong barangay ang iyang panimaslan. Maangin ang way labot, di ba? Aw, ikaw na lang ang muadto sa albularyo. Maayo nga ako na lang. Aron may kauban din si Arian. Kay basig mo sayo og anhi ang engkanto. Pangitai o na dihag ikapanghadlok ka sama sa krus. Binditado man ang Santa Cruz nato diha. Ipaduol na to ni Arian mintras wa pa ko maabot. Na, sige, sige na. Ako na'y bahala din eh. Basta kay ayaw pagdukay, Ay, ha? oh, lagi. Ah, okay na ka na. Susunod na. Susunod na. Huh! Sa okay na. Ah, okay noon, di ko naman na. Ah, temporary lang ko na na. Huh. Temporaring Temporary na. pirmi naman na oy. Sabi ka ayo, temporaring pirmi na natik mo oy. Basta lang dito ta mali good. Ah, sige, good. Ah, oh, oh, uy. Suna, suna, suna. Suna, oy. Suna. Nuyog! Mura magituyo. Sa to? Nagsalig lang kay mga engkanto na. Sabi ko sa ninyo. Sa ko eh. Kikaway kasi dili ko na. Ah, wa ko makig-away, nangutana lang ko. Oh, klaro ka ba? Oh, suman. Konti repiron kay nipos ko sa tumang gamit. Wala, wala. Oh, gawas lang sa ubang cottages. Aw, Tak kung dili. Sa man, makaya ba? Oo, kaya pero wala may oras hapon man. Ugma lang gusto ka. Ah, kung mas matingaling nga di lang gubon eh, sa mga engkanto. Ah, ikaw gud. Agad lang ko. Okay, yung hipos ko sa mga gamit ha. Ay. So, makarelax to ko taon, ngayon maligo pa taon ko, kape kayo, ugaw ko. Kay, kay unsa man? Misita ko karon. Oy, nung kang moadto ka silang Aryan nga ikaw ra, ha? Wata ko sa inyo kay magkuyog ta sa ila. Daan pa ko. Arin koy. Ah, maayo kay ni ka na maning. Ay, pinti na kong dali-dali, oy. Ah, Ay, man si Arian, ha? Tuwa pa sa iyang kwarto. Tawgara. Aw, unya unsa man, nakadaha ka. Ah, niya, niya. Ni ay para habak. Ug ang usa para ikwintas. Arian! Di abot dali ka pa. Oh, maayo, maayo. Dali, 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 dali. Maayo hinoon kay migawas ka na sa imong kwarto. Oo, niya, niya, niya. Isulob ning akong dao. Isulob. Asa ko na pa? Oh, kini para ni og kining usa imong ikwintas. Isulob na yun eh. Ah, sige, sige na. Ipangsulob na. Kay ako na imo abli. Ah, oh, uy, kasayugod nimo. Ang butan nga bata, malipay magdula. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yeah! Hello mga bata! Kumusta kamo tanan oy ni kita sa atong katapusang sumpay sa kong aso ninyo. Ah, kumusta ang tanang mga namati nato karon sa Kabisayan ug Mindanao sa atong mga kaigsuonan nga naa sa kabukiran. Thank you kaninyo tanan. Ang tinuod nga manlaban sa atuang kagawasan. Salamat kaninyo tanan sa tanang mga namati nato karon sa Cumbal Province, diha sa Compostela, sa Bohol, sa Leyte, sa Negros. Kumusta nga atong mga kaigsuonan diha sa Negros? Sa tanan gayon nga namati nato karon, higop-higop lang mo diha, painit kining MR coffee ha para man ni sa ato ang para mainitan ang atong tiyan diha sa kabukiran niya. Kining atong mga kaigsuonan po mga kabataan podla. Panginom mo aning dulpipi tabliya. Mao ni number one nga tabliya para sa mga bata. Para ni sa inyuhang chambrado ug unsa pa na diha ganahan mo ay suwas kan lami kini. Oh, mga bata ha, mao ni samtang wa mo'y sudan diha. Kanila dulpipi niya subag buwan porting lami ana. Sa tanang mga namati na to karon niya kita sa katapusang sumpay sa akong aso ninyo labi na gyud ni Dodong Bong o Karisa, Inday Bibi og ni Dong Jenner Garing. Okay, ano ang sumpay sa akong aso ninyo? Ang gibiata sa mga gigugto, hapit ang mutikyop ang kagitgit sa dihang. Gipasulob ni Maning si Arian sa panagang nga iyang gipalit sa albularyo. Wa pa gani makauman og sulob si Arian, tunanay nanuktok. Mga bata, mga kasama, ani ang katapusang sumpay sa akong asoy kaninyo? Sige, sige. Ipagsulob na yun na. Ipagsulob na yun. Ay, ako na yung mabli, ako na yung mabli. Oh. Uy! Kasayugod nimo, tikboy. Dili kay ako ranoy. Kay kauban oy. Gabi diha ni Maning. Uy! Naa ka na diha, Rinan. Dali, dali, saka dali. Ah, Tikboy. Bagay ko sa arabi. Uy, unsa man na, ha? Ayaw sa ko gagahang beer good. Oo, dali, dali. Dayon mo, oy, dayon mo. Oo, sige, sige. Ari lang tanin ninyo sa may kusina, ha? Mayo diri kay hayahay. Unsa man na, oy. Ay. Kahon magyud. Aron maglaming istorya nang ba. Kay daghan kay tagisgutan. Bahin sa mga engkanto nga mihasol na turon. Ug kanang batang napagihapon ang turon. Ah, dinhilang, dinhilang, dinhi. Ah, hayahay to din nila. Nya doon sa pagkaon. Gusto ka gyud, Tikboy. Nay, naglata kog manok Bisaya. Nami samot. Nya, dapat chicharo na mong da, samot. Ah, panlingkod una mo. Mura baya mo gisuhulan di ang pabarog lingkod Ah, on. kwan, si Arian day nang Eh, Noy. tuwa pa siyang kwarto. Nya, sama ni. Ato rin sugdan na yun. Mintras bugnaw pa ning beer. Saman. Oh, kamugod, agad na ba ako ninyo? Ah, kadiyot ha kay adtuon ko una si Arian Maneng. Ah, ay, tuo di ay. Ah, na, sige. Ah, sige lang mo diha, ha? Ah, sige, kay Arion pa na mo sa Arian. Pero inyo man kayo gibuhat ako. Hugua ka ng kuntas o kanabak. Clifford! Sila ka masakiran. Oo! Ako kinihubuon! Kanang habak! Oo! Ako kinihubuon! Clifford! Uy, naa si Clifford sa sud sa kwarto ni Arian. Matador! Ablihan ko galit. Up. Ba! Unsay mo di ba sabuti ni? Ha? Traidor ka! Dili ko makita. Tabang! Tabang! Cheers, cheers. Cheers. Mm. Oh, oh, oh. Eh, sa to eh. Ikaw, diin to, tikboy. Sa inyong sur, man to lang. Ah, diha lang mo, ha? Maning! Maning! Unsa to? Oh. Ginoo ko! Ah! Ah! Maning! Ginoo ko! Ah! Ah! Sigang mata ni Noy Maning. Si Arian na nasa sahog. Maning! Arian! Musab! Arian! Mas lagi pang tuok! Tabang mo! Tabang! Tabang! Unsa may nahitabo dinhi? Ano man ni? Hala! Arian! Ano sa nahitabo ninyo? Asa ni Noy Maning? Stella, wanag imong amiga hasta si Noy Maning nimo. Unsa? Unsa man nahitabo, ah, oy? Hay na sila si Rinanang. Ingon man sa tikboy. Tuwa pa sila kisusi. Ano ato bang susihon kung napa ba ang batang? Kung naa pa ang batang, ato pang mabawi sila si Arian og ni Maning Tikboy. Okay. Niya to sa beach. Ah, sige. Iiwag ang suga sa motor. Yan na pita. Oh. Ah, wala diha ang batang. O karon sa katapusong supay sa akong asoy. Pagkalarga ng batang. Arian! Bay, wato na sa albularyo, bay. Magpatabang ta. Basig mabawi para doon sila si Aryan gikan sa may kanto. Ay, dili pa pwede, di pa pwede. Paabuton sa nato si Ingko Tibong. Dito magikan kina si Bayrinan sa albularyo. Unya ang instruction nga di una ipaambalsamar ang patay. Kabasig mabuhi pa kini ug gilamat na sa mga kanto. Eh, mao, mao ba? Mao ba? Eh. Makasabot sa tingali mo sa among gibati. Namasin ming mabuhi pa sila ug amo pang mabawi. Buhi sila nang. Buhi sila. Mao gina niya sa kong hunahuna. Dako ang pagtuon ako nga buhi sila. Hinaot pa ang tarinan. Sakit kay kining nahitabo na ako karon. Ako na lang usa. Mugtong kong anak ug bana ang gikuha nila gikan ako. Ang mga wa sila'y kaluoy. Wa man unta minakasa nila. Kanong ila man ni gibuhat namo. Ngano man. Nang, Rinan, diya na si Ingko Tibong. Uy, Ha? Bayo kay wapayo malapit sa mga imbalsamador ang ilang mga lawas. Ingko. Sa may ato buhaton, Ingko? Ako na ba? May bawaan ako kung tinuod pa rin mga tao ang inyong gitambungan. Pinagi sa akong paghikap sa ilang lawas. Unahon ko si Maneng. Yeah. Uy, dili siya si Maneng. Ha? Unsa? Dili si Maning. Kinsam na, Ingko. Dili ka ni lawas sa tao. Unsa? Kinisap. Uy, mao gihapon. Dili kini mga lawas sa tao. Ngano kay ingon ka man ana, Ingko? Nga naa nakita man ginato nga sila kana si Arian og si ni Maning. Kung mahimo, magbilad ang tanan. Way mga tug, ilabi na ang mga tagtungod, ug ingon man ang mga suod ining mga biktima. Pabuton ta ang ugma. Sa udtong tutok, makita ninyo ang kamatuoran sa ako ng giingon ganiha nga dili kini sila mga tao. Asa ba di ay sila si Maning ug ang among anak? Tuwa na, uban silang pagbiyahe. Ginoo ko. Ingko, wa may puruhan nga magkabalik silang buhi? Ugma sa udto ang tubag sa imong pangutana, Renan. Ato lang at na lang. Giingos tingwang ha. Nagbawaan ko nung mabuhi o patay ba yun ang amalong anak. Saksihin ninyo, aron mo makatso sa akong gingon gabi. Na sila o kanang duha nga naa sa taas gihaya dili mga tao. Pagtapo kamong tanan dinhi tungod sa bintana. Kaya dinhi iagi ang mga patayng lawas. Sige, sige, Tikboy, Rilan. Unaha sa pag-alsa ninyo kining babae. O gitsa diya sa bintana. Ayaw! Ayaw! Ayaw pagsupak, daday. Sige na. Hitsa. Hitsa ang babae. Sige, sige, sige. Sige, Tikboy. Diyan ka silan. Ako rin sa may uhan. Ha? Uno, dos, ay, tres! Up! Ay, hala! Bali sa saging! Bali saging! Lawa saging mala! Likay! Di kayo na kamo kay sunod ang usa. Sige, hitsa! Eh, mau po na! Ah! Eh, paabot ni oy! Yapa! Apon! Bali sa saging! Dili mga lawa sa taas! Hello? Asa na ilang mga lawas, Ingko? Sa gitagon ko na. Ginoo ko. Nagdadamat lang kita sa dili inurato. Ang tinuod ng mga lawas, tuwa nila. Tungod kay dako kining buhi. Tuwa sila karon sa ilang kalibutan, isip bihag. Kadtong batang, mao kadto ang ilang barko. Sa pananaw nato, ordinaryo lang nga kahoy nga anod. Apan usa kini ka barko. Si Maning og Aryan, mga buhi sila. Pero tuwa na sila sa mga dili ingunato. Busa, ayaw ka mo pagkumpiyansa. Kung dunay batang nga madagsa sa iyong dapi, ang mahitabo na na. Kung dili ka matay, managit og mga buhi sama sa natabo karon ni Aryan og Maning.